Live na ako, nag-live ko. Hold this one. Ano nang Hello Kitty? Ipakita si Hello Kitty. Tarong niya. Dayon, paabot sa tag viewers ni mo Nicole ha. Live ta. Pag-hi sa imong viewers. Istorya sa... Viewers. Naon sa makakaroon? Broken heart. Bukin hearted na pug ka. Bago pa kita ga-enjoy ganina. Yan naman. Okay. Nasyag na ito. Istorya. Karon lang? Yes. Ingon na siyang good night na matulog na ko. Pero ang ending, garing ang cellphone. Na dayon. Ito niya. Kapoy mo sabot ang taong Unsa? Lisod pasabton ang taong pasabton? Sa to? Lisod, pasabton ang di makasabot. Lisod pasabton di man kasab. Klaro ha, dili ko kasabot, pasabta daw ko be. Mag-istorya gani, o matulog na siya, dili kay nagring pa ang cellphone. Dayon. Suko di ka og sa to pa og matulog di siya nga nag-open ang cellphone basig nalimtan lang pod. Yan, kalimtan. Di na niya Ha? makalimot, oy. Ha? What you think sa kong lula? No. Ngano di ay? Kapoy, nakayo, eh. Sige kung kuhan niya. Sige kag unsa man? Wala naman, dili man ta kining gupod. Dili kay ning gukod. Ayaw pud pagpagukod pod. Lisod ang tao magpagukod kung kusog mo dagan. Ay, nga dagan day siya nga wa man. Nara biya siya sa ila permiha, ikaw biya nang sigig dagan. Ikaw biya nang laagan. Dili biya siya. Oo, dili sa amua, dito na po kay ilang mamafe. Oh. Dili na dagan. Dagan din na, high cram na. Say hiking. Yan sa mga sugod sa inyong away. Kana tinood. Day. Dagan ko na, nakay-kaiyot dira. Huy! Ayaw lagi. Wow, naman na nasakitan ka. Di ba ko gananin mo na Dili naman ko. Oh, lagi. Ayaw lang pagbastos lagi istorya. You know na, anak. Sakitan ka. Kinasakitan ka. Oh. Mo day nang mura kag kuan karon, balisa. Tingala minimo na unsa ka. Imong dagway og magulanon kaayo. Kuasa na yung Emotional man kay kagod. Oh, imo to. Tara, Kuasa. kuwato. Kuha na, inom lang sa diha para makalma ka. Nay juice. Yan sa matong buhaton ron. To na po na to. Apoy, oy. Strong na among Nicole. O, sa una, imo pag yung atuon. Na, sa una, atuon ro pagid nimo. Karon strong na. Apoy. Day, na ako'y good news nimo, day. Akong good news nimo, ayaw para dili ka mag-guol-guol. Ang atuang video na ay duha ka video nato nga naanay advertise. Pakli. Day, gul gyapon. Di na ka magulanon ha. Di na ka magulanon ha. Ang tili may ipakpa. Nicole, paminawas ako, di na ka magulanon kay gulanon gyapon, dili pa nimo enough nga atong duha ka video na anay advertise. Okay ra. Unsa man gyud makapahappy nimo? Siya. Sana eh. Gagma ay. Yan saon taman na og di na siya be. O, tayo mahimo. Na pa may reserva. Ay! Strong. Strong kaya eh. Bantay bitaw ha akong tawagan si Charmy be. Be akong tawagan be. Nanatlo ka. Tanaw man lagi ka. Tanaw man lagi ka. Tsaka na nato ron. Sana all oy. Testingin og tawag be. Testingin og tawag og kuan pa ba siya? Tubag ko.
Di mo tubag? Strong kay ha? Bantay na reserba. Oo. Kay nga no. Wala. Na daw? Kay nga no, wala. Oh. Wa gyud. Oo. Ingon unsay ang last iyang Hindi ka matulog na ka. Oh. O di kay klaro no, nag-text ka na ko. Matulog na ka. Oh, dayon. Nung matulog na ka. Isa? Nicole, paminasagod Nicole. Mao ning tubag na siya Nicole kay nanawag man ka bisag natulog na unta siya nanawag. Wala. Nag-Facebook pa siya. Karon ingon siya nimo. Oo. Unya dayon basig nagpaabot pud siya makatulog na. Ikaw bit Abot. ha? What you think sa akong lula? Basig kuan lang na lagi. Ikaw pud hot kay ka. Ne. Dayon. Di basta eh. Dayon. Dayon. Gignan man ka na ako, di ba? Kung saan gingon ako, nakikayot diri? Wala kay kayot diri ba? Ayo lagi nang inana day bad na. Hala. Ning ungol ko, sakit kaya akong kilid. Ning ungol na. Naraman mi diri. Kaya balo kag sakit akong sinda. Tukar akong sinda. Naon sa day ka? Naraman mi diri. Charmy, wala man siya laing kuyog diri kami raman. Daday sa sinda. Ikaw po diha Charmy, naaman mi diri. Nagbantay, ayog ka silos-silos Charmy kay naaraman mi diri nagbantay man ming Nicole. No, luoy kay si Nicole imong gikuan unya wala di siya gibuhat. Balo ka, hangin na ba? Mo din isakat ta imong kilid ganina day. Ay, nako. It really hurts. Hindi may ungol ko. What you think? Kabalo sa mga uy, gistoryahan ako diri. Oh, naaman mi diri. Naminaw man mi. Kami ra may kuyog. Kaming Mama Fe, ako. Saman, Okay na mo? saman. Okay naman na siya, good. Basta ingon anang porma kabalo kay kong Nicole. Wala lagi. Oh. Tsaka man na ron. Kung istorya ni Tito Shin, oh. Sige, ako istorya. Hello. Hello, Charmy. Oh, naunsa man ka? Ay, naghilak din ha. Wala man siya'y kayununa diri. Kay ka ang naa diri ako og si Mama Fe og si Nicole. Kami raman diri gatan-aw raman mig TV. Then ningkalit siya agulo kay ning sakit iyang kilid hangin di ay to. Sa ato pa, kabalo siya sa agulo ni Nicole. Oh. Oh, dayon, upaw gani ayaw lain na og sabot niya. Imo man siyang giingnan dayon nga na siya kayununa diri naglain yang buot. Oh, pero dili pud angay nga ingnon nimo nga naa din siya kayununa diri. Wala ay wala. Oh, ayun na diha Nicole, ay naghilak Nicole. Okay na si Charmy. Okay na ka Charmy, di ba? Oh, okay na daw siya Nicole. Nagstorya na daw mo. Oh. Dara Nicole, oh, kamo na istoryan Charmy. Oh, ayan pagul-gul diha day. Nicole, dara oh. Dara, okay na daw siya istorya ha.
Oh, kana tarungan ng iPhone 12 mahulog. Mm. Suman. Tungod sa Sinda, naalaan nakaungol si Nicole. Sinda atong title ani. Ayun. Dili. Ay, kami istorya ni Shane. Ano naman pod na? Ano ako naman pod? Stila ni iPhone 12 ni. Alo? Alo? Ah. Basig sa una ra kay to nga picture kay kabalo biya kang Nicole nga ilado kay na diri sa Usamis. Basig sa una ra to nga picture nga ni nag-agbay niya og na man gani nag-agbay basig barkada ra pod. Today. Oh. Oh. Basig wala nga. Oh, at least sikat na. Dili naman ko yung mga, pareha ko itong gi-explain ni Mama Faye sa imuha, di ba? Dili naman kaangay matingala. Dili naman kaangay matingalan. Charmy. Ayun na lang siya, sige, question na. Kay, Nicole, tininood biya niyang gugma nimo niya. Ikaw, sige lang kag tuklod palayo niya. Dili ka mahadlok na makakita niglain siya sa imong gibuhat. Oh. Now, siya gani, wala siya kahinumdum. May pa ka, kay nakahinumdum ka. Lagi. Pero wala naman gani siya kadumdum karon. Wala man unta mo'y problema karong adlaw. Akong pasabot, dili ka angay mangitag problema. Kay wala man siya problema gipangita sa imo. Magyaw yan. Wala siya time. Ikaw kani po di ay, po di kay Nicole. Mag-ingon-ingon di kag white time. Paminawa ko ba? Paminawa ko, namina ni hilak na po si Nicole, Mo gani. Sige, istoryas Nicole, Istoryas Nicole, okay. Aron masabtan ka niya. Ayun nag-open up og mga istorya nga sa una nakaayo para dili mo maglalis, ha? Ayun na, para dili mo maglalis. Total, wala man ni nakiglalis si Nicole nimo. Dara, Istorya Nicole. Istorya Nicole. Wasig sinda na pud na diha. Istorya kay nagulat. Saman. Di pa doon ako be kaya madunggan ka. Di na mag-away, ha? Ay, na pag minaldita Nicole. Magminaldita po. Syufa kay kumiga, Hello, Lourdes Salivay. Kani si Mama Faye makadalag katawa. Sige, lambingan daw Nicole, be. Tagaik ko kuan, be. Unsaon paglambing. Para ma-okay mo, sige. Padungga ko. Unsaon paglambing, be. Naglambing na raba na siya ni mo, ha? Sige, lambinga daw, be. Lambinga.
Lambing nga, kay naglambing na biya na sa Charmy ni mo. Mo anak ko, mo nagpasadan. Ngay mga anak. Ay, pasagdi. Uno kay Ah. Dahil lagi. Sige. Ay, sige, away kay... Nansa siya, day. Nansa siya, day. Ansa din sa siya? Okay daw? Adi, okay na. Okay na. Paling kaya. Ang dayon, di na ka. Ikaw po, uy, po kay ikaw. Uy, paingon-ingon po kag walay time, walay time. Ano mo nga, gidaan ko sa papa. Agi, ayoko gaw pa ka ba? Oh, last na na oh. Ito nga. Uy, dili. Dugdug. Last na na. Eh. No. Ay, sabi, abisa ng bibi ni mo, be, kay istorya akong taka, lahi na imong mood, day. Nakabantay ka ako nga pakiton sa atong video niya, ha. Sa pagsugod na to, ug pag-end karon mo, nalahi na imong mood nga na, yung mana mag-istorya ni daddy ni mo. Dati, pitin, dati yan. No. Sabi na, usab gid imong mood, day. Kaya nga nagstorya mo karon. Ganina, duda-duda kag kinsa iyang kuan. Yung mong siya history. Kabalo ka kasi yung ka-istorya. Oh, kinsa man, be? Kachat niya. Kinsa lagi? Katong nanguyad na ako. Ha? Tingnan mo, dili sila friend. O dahil nga di ay magsilos po day ka ato nga nanguyab man kato nimo mutabok na po day niya grabe po ha sa di to taga-asa man po day na taga Cebu grabe po na naghanap po uyab nimo day kapila naman na nimo sa Charmy day kapila na nimo uyab sa Charmy Siyara yun na ko, no. ayaw pa makakbatugan nilang mig Siyara akong kuan, hilakan. Bilay detector de. ilay detector daw Oh. sige ilay detector ge kulbaan man kulba Brother, pull back my heart. sus ay na day Yung di ko makulbaan, so nang taka. ug makurintihan ka unsaon punta ka sige be Yan. lagi bantay ha Sige. sige kaubog yung karon timpan man tong andara sulod kamot babe sulod nagkamot niya gi Takulong mo. gi akong pangutan na ha na nakulbaan ayo ipalayo dai dito paduol nimo na sige i-press to babe Gani. tinuod ba Ano man? tinuod ba nga si Charmy ra gyud tinuod ba nga si Charmy ra gyud oh ayo pa makak sige ha gigi kita tong taga Siburon na anak gabasa na oh basa ng kamot oh ge last ge tinuod ba nga si Charmy ra gyud imong kaistorya karong adlaw Oh. tinuod ba nga si Charmy gyud imong kaistorya karong adlaw sanaan ge last tinuod ba unsa may gitay sa pangutanon sa tika unsay gibati nimo nga giblock ka to imong friend sa Cebu tinuod ba nga wala kay feelings ato di nakatingag tinuod ba nga wala kay feelings ato Wala. mukurinte ka ni naron good luck ka diya bantay ka hala, di na lagi na mukurinti, babe. Ge. Lipay kay siya. Babe, murag wala na natarong og butang iyang kamot. Wala. Sige, last question ha. Last question na gyud. Yan na, akong huna-hunaon. Sige nga na natong taga Cebu. Di na istorya na ako ipangutana.
Joan. Si Joanne ito siya. Tinuod ba nga wala na kay feelings ni Joanne? Yes. Last question. Last. Nag-uyab mo ni Joanne wala? Sige, tubag lang ka. Nag-uyab mo ni Joanne wala? Wala. Sige. Mo kurente na namakak ka. So wala mo nag-uyab ha. Kulbaan na oh. Ang nawang. Kapasar lagi ka lang. Guba naman siguro na, babe. Guba naman siguro na. Sige, sige. Aside ni Joanne, napakailain ka istorya, wala. Wala. Agay na yayo pa ko si Day. Bulabog. Dito ipon dito. Wala ka dyan. Wala ka dyan. Doy, ayaw ba na? Sige na. Wala na. Subagon na ka. Ikaw na po. Sige. Kaway pa ko pa namin mo. Sige, sige, sige. Sige. Ini gumanin mo siya man. Baka inyo matandem. Apil biya ka tandem. Di ba na mukha? Di ba kita? Gigi, Nicole, kaya na ako'y pangatanan ni mo, Nicole. Tarong nga saan mong, tarong nga na mong kuan. Yada yun. Okay na ka. Sige, istoryahin ako. Unsay, kay batid pa ni daddy, ikaw daw ang naigibuhat nga sala. Ganina. Istoryahi ko. Sige. Istoryahi ko. Istoryahi ko. Dire, tubang nako. Unsa may gibuhat nimo? Pamina ba? Unsa may gibuhat nimo? Unsa gibuhat nimo? Nganong nag-away mo karon? Batid pa ni Charmy, ikaw mo na isala. Susunod sa mo niya nga. Susunod kita ni Nay. Nagselos ka nga sige siya kita ni. O dayon, unsa may connection ana? Banan. Ikaw overacting pugay ka ba? Malamang labman na ako. O lagi pero nga wala may rason Nicole. Hindi ko ganahan, okay? Dayon, nganong unya imo di siyang awayon. Unya karon og ingnon ka good night, masuko ka. Ipon biya. Mga ulit ah. Tubag ako. Tubag ako. Basta Tubagas ako. Ngano? Nganong gaaway mo? Namatay to. Kaya automatic na siya ma-off. Anya, aning kaon ra ba kag junk foods karon? Ingon ra ba tos Charmy nga isumbong nako. umove mo. Dayon. Good night na sa imong viewers. Magundang na ta. Ha? Tulog na dayon. Muli pa ka karon? Na. Shout out Honey Malipayon. Shout out Cavite Shay, Nicole. Honey Malipayon, good night.
Emily Mendoza. Christine Torres. Thanks for watching. Now, nag-advise ni mo si Christine Torres, you must trust Nicole sa iyang love. Shout out Dennis Abali, Ibiang Ganda, Irene Janay, Rose Ann Onde, Emily Rose Puntara, Jennifer, Jed, Apple Jane, Honey Chan, Michelle, Rina Bella Palca. Thanks for watching. Shout out sa mga taga Qatar, from Zamboanga, from New Zealand, Kuala Lumpur, Singapore, Hong Kong. Natay isa ka viewers nga nasa India. Siya ra isa na Thanks guys for watching. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Michelle Lapa, Leorna Mendoza, Lourdes Salibay, Emily Rose, Christine Torres. Paspaso, di na ako mapas. Sigbin sa Middle East, watching. From Kuwait. Tapos, lali na mo, babe. Nova May, Irene Janay, Rose Canapi. Napaspas kayo din ako mabasa. Sharmita Bright, Jenfi Sandimo. Shout out Cherish S. Bright from Denmark. From Rio. Watching from Rio. From Tokyo, Japan. Shout out Emerald og Mirasol nga naa sa Denmark karon. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe guys. Beverly Are, Emily Mendoza, Irene Janay, Amor. Hi Shane and Nicole. Ito, man namin yung parang Sunday, babe. Og mo ani siya. Kaya dito na mo dalon siya. Den i-video siya ha ug may maglay detector mo ha. Sige. Lalay ko sa likod. Shout out Almari Patricio Villeza. Thanks for watching. Guys, good night and see you later, alligator. Share to our Ay, gusto to ha. Man na mo. Ano naman ako, i-onin mo tapos Lagi ka ba naman ko? kay kamutan na. Mo rin yan. May anak lagi siya, babe, oh. Mabog na ka. Kulang pa dahil, eh.